vlog na po na ho. And muadto mi sa kanang Swan Lake. So amo magpakita dito daghan siguro na sa lang swan. Ano sa lang swan? Silver Swan. Diyan na ho. Tugya ang kauban si Lolo Kikoy. Og ang isa pa mo sa kaapo. Og ang isang mga apo nga mga badge. So mato mi dito among pakiton. But before that, mga kasunsuns, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Junjuns TV. So, malakot mi. Paginahinay mi. Isa? Lo! Ha, maging sungkod, lo. Ako pa hindi pa asuhan pa para matundit. Basig nakainom na po kasi imong sana to? Inom ako sa everyday food supplement. Food supplement nga. Kitawag nila nga Birada Birada capsule. O da. Diyan naman po imong kanding lo. Ding, puding. So, kanang uban mi guys kay mato nami. Padong na dai mi. Sige. A few moments later. So padong nami guys doon nami. Hindi bawog na ba ni tao dan eh. Manglungkab ni dan eh. I love Swan Lake. Swan Lake. Dasti ano din siguro maghimo og kuan Silver Swan. Or di gali taga din ng Silver Star. Pero murag nagduda ko walang katao-tao dito. So maybe it's close. Close? Oh, close. Sirado man. Oh, hi. Sulod na mi. Nagbuot-buot na mi sud. Ting ting tiding. So I love Swan Lake. So na namin guys, nangabot namin dani sa Swan Lake. Napuno akong purol og kuan marsiko. Among giagya daghang marsiko, daghang kasagbutan nang laktod man may hait asa mga waon. Si Lolo Kikoy ito pa sa gawas. Tagwat ako direct kuan nguha sa kanang wa ko na nagbantay kay tuwa nagseminar. So nananghid rame sa kuan kanina naka-green nananghid rame. Ma'am. So, na nami. Lo. Okay ra bag Daghan man ay Silver Swan din eh. naalagi no daghan Silver Swan. Baho nga ngano man na ngano kahapon ning pero naay tulay nila dan ngano man nilang tulay lo nga kuan man lo na may atop. Kung panahon pa sa kuan, gubat hapon sa una. Mga tabon man day na ha. Buhi na nila ng kanang tabon. Aw unsa kanang swan haman. Tawag ila. Nasaan ang swan? Mare ta daris unahan. Bitaw. Asa man ta mo entrance?
Asa man tama entrance dai? Ay, libre. Libre mga John. Nakatipid na punta. Lo, nakatipid na punta, lo. Ang imong giprinda nga kabaw, lo. Wa, kita na intaw na. Kuan kay unsa kung kanunay raman ta makasave. Unsa? Lain lagi na ilang kuan hamugan kay na bunga. Hamugan Sagdil man kas arap ito kasaba lo. Unsa man ron hasron bant. Ari ta silang tulay na. Uy, na yung kalapati. Unsa man na yung kalapati ha? Mababa ang lipad o mataas? Oh, nice oh. Sama na ilang boardwalk. Anang itata mo entrance ta og na entrance. Okay, i-film mo lang yan. Flex lang ng flex. Oh yes. Lola Kicks! Come on! Lolo Kicks. Maglisod ko na may Hagdanan. hagdanan. Lupi kasi mong Apollo. Basko ko mga bata. Size anyos naman. Unsa kay basko mo kakay naka tumar man kag birada kapsol. 8 oras na to. Sa naglapas na mag-8 oras. Unsa wala ka kadag kuan extra. Wala ka dali. Sabi ko, musagil pa, mukamar pa. Wala naman. Ato sang ngarion lo kay mo kuan sa tamo entrance. Lami man po na ilang kuan. Dako ilang area. Pwede mga swan di ah. Alalo day uyab nga kuan lo. Sana all lo na uyab nga kuan. Wow, ang sweet nila lo. Buti pa sila. Oo. Piyawa. Tabon. Sa mga tabon na rin. Lake. Pero bot balansyon kay fish pan rin. Fish pan siguro ni. Gigama nilang kuan. Usa po ni imong mga property lo? Hindi, bago pa nila akong minukat. Ah, naprenda dahil ni. Napinda sa kumpare na insect po. Ah, da kana imo na ning gilukatron. Kinasakit mo sa tipos. Mga karaho. Nadagang tabon lo na. Mo ba na tabon ng swan? Itik ba ng swan? Dai! Pila may kuan dai entrance. Lo. Unsa man na lo? Bye-bye man lagi na lo. Mulai ko ang higyanan pado sa ginharian sa Kintulibaw. ginharian sa langit. Sumusud talo. Langit ng entrance na. Nasa Pedro ang Musod ka malagbas sa tulit sa kadugkago. Kay kung masudan mulag ba sa Kintulibaw. Hala kaya mo. Murag enchanted. Wow guys. Kuya pag ilang kuan. Murag kang nasa forest. Wow. Andiyan sud. Oy lo dai lamay kuan dari lo. Ting ni lo.
Lami man di ay. Wow. Ano kay oh, ano gawas nimo oh. Oy dapo na to ah. So, they wishing Bill, lo, I wishing well. Nasi. O na ilang koan. Bawo sa inganda ni. Na ilang. Lami manday ni koanan oh. Tapos yung mabuhag tas taliwa. Hindot siya. Wa na laman ako ano na kuan kaadto na si Mama Mary. So nice ang lugar mga ka-Jonjons. Hinda hayahay kay kita kang mga langgam. Hinda labi na ron kay way init. Hinda ko hawan ang mga lugar. So mana ilang resto bar dyan tayo. Nindot siguro to ibabaw to oh. Okay, kung may view sa kuan view di ay. Pagsod na na-amaze ko kay. Lami man dayon ko ana. Busy sila kuan. Lo, nag-busy man kag pictorial sana lo. Mura makag bagets lo. Ikaw pa yun. Sorry. So mga ka-Jonjons, giganahan ko na ng lugar kay murag lami muni. Dami ato. Awas lolo Kikoy guys. Ang lingawas itong pag picture. Bumatay lo. Masa man yung bit lo. Mga ka-Jonjons, kaning lugar ni ani sa Liberty Ben Unido Bohol unja kanang ni atasa kanang unsa ni? Unsa ra to ni? I love Swan Lake. Nata sa Swan Lake nga gipanag-iyahan ni sa usa ka foreigner unja kanang nindot nga lugar unja pwede man dani siguro kuan murag naman sila na sila function room. Nalingaw kong lolo Kikoy kay nalingaw si Jag koan, nalingaw si Jag picture with koan with props oh. Nindot ning lugar aja so kinsa tong gusto mo ngarhe barato lang ilang entrance tag Jesra. Enza nay caretaker nga mo kanin jo. Nay tigbantay ja. Kanang I don't know kung pwede ba murag pwede man siguro dani mo order og nay mga orderon non. Da po ko kay bawag na ba sila video kihan kay tara man dito ara dito ilang caretaker. Naritso ra mi ngarhe diri dapita kami ni Lolo Kikoy og ni Koan Marben. Ni Ben Kikok. Kani dahil si Ben Kikok mga ka-Jonjons usa ni ka contact tracer nga nga na-assign sa Mabini Bohol. Oh yes, sana usa ni sa mga igagaw magtagsa. Sa lami nga rin guys. Nalingaw ko nga nagtanaw-tanaw sa mga langgam, nag-take og pictures na sila wishing well, na wish pug ko darhe. Na wish ko, wish. Oh, nag-ahong wish guys kay sana maabot tag ahumpin kay arong makapalit tag sinugba.
Sinugba. And naidagang mga ibon man malayang lumipat. Sarot. mga putig tijan ilang kuan, langgam. Grabe nilang langgam kay mga putig tijan. So kinsa tong gusto mga redire ni aning lugar, ni aning na kabutang located ang Swan Lake niya nahimutang sa Liberty Bien Unido, Bohol. And janing laos mingarhe kay doora man punis bay sa akong ante, doora man is bay ni Yayadab. Uy, grabe lulo nanaday mong chika bibs na halo. Tao lamang makuan. Ay. Basta laog na kay mga bisita, lo pwede ra pod aton pangariyon dare kay kanang kuan arong makakita sa ilang view diri dapita. Basta kay nindot ang lugar na super relaxing nga lugar. Usban ko ni anin nahimutang sa Liberty Bien Unido, Bohol kining kaning Lake Swan. Kawa din siya ang problema, mga kailangan. Kawa siya ang problema, samot na siya, mawa siya. Ang sakit-sakit naman. Ala, lo ka. Nakasuway na day kag kanagibijaan lo. Sus, ginoo ko gipaasa na din yung taon ko. Sabi na, nagpalit na siya asin, pagkahuman din ko na nikitagbo ni kumpare. Pastila na biktima de kang kumpare lo. Ako ano ito yung gipalit. Pero pananghin siya sa ako, magpalit ko na siya kanong whisper with wings. Sa gidugo day to lo. Naapta na lang ko sa kasimana, wa man kaya pumudunggo ang barko, ha, mo di ay. Kaya na yung kumpare, ni-report na siya. Agoy judis kumpare, miga shout out de kumpare nga nagtaban sa kanang kang kumare ni Koan, asawa ni Lolo Kikoy nga naman taon nga imo manggibisa sa Lolo Kikoy. Insa sa gilaman lo kay na naman kay taga Kuwait lo. Na siya ikaw lo. Pukoy-pukoy to ka lo. So, lo murag hapon naman lo, muli para batas Kintulibaw. Murag ato na laman ning undangon ning ato paghinabi din ning dapita. Kay murag nakapahuway naman pud ko, murag nabong na pud ang mata, murag nakarelax na pud ko gamay. Nakita ko sa mga langgam naglupad-lupad, murag kasakzunon ko sa langgam. Dari na lamang ko ning sakay daring langgama. Di man makasakdan kay mabungkag man agahong sakdan. So, lo maghinay-hinay na lamang tag uli sa atos ila ante lo kay kanang naay basig. Ag tinuod lo gigutom na pud ko lo. To para bay litson dadto tapaton. Kapag pikas dunggan ito nabilin. Pasa na tuglaka kaya ang pikas dunggan, basig ikog na lang noon kayo mabilin. Wala ag patig ikog ag basig ag masingan na ng bungot na lamas. Daunggan mabilin. Basig balibo na lang ito ni kumpare mabilin. Salamat na milit na laman talo sa Marvin. Good luck na lang og mayon na lang ta. Goodbye mga kajanjan. Bye-bye. Daghang salamat og mayong fiesta Liberty Bien Unido, Bohol. Thank you so much. Goodbye. Shout out time mga kajanjans. Anang mega shout out kay Net Ikalia. Thank you so much Ma'am Net Ikalia sa kanunay nga pagtanaw sa atong mga video. Okay, thank you so much. Another shout out, mega shout out kay Pobreng Oyamot Vlogger. Salamat sa Pobreng Oyamot Vlogger for always watching our video.
Another shout out, mega shout out kay Ampatin Melvin. Oh yes, shout out call. Oh yes, Melvin Ampatin, mega shout out. Thank you so much. Another shout out, mega shout out kay Salvi Aranas. Mega shout out kay Salvi Aranas. Thank you so much, Salvi Aranas. Another shout out, mega shout out kay Emilia Llamazares. Daghang salamat sa kanunay nga pagtan-aw, Ma'am Emilia Llamazares. Another shout out, mega shout out kay Ibrada Mario. Mega shout out, mega shout out kay Ibrada Mario. Thank you so much. Thank you so much. Makalingaw si Lolo Kikoy. Yes, thank you so much. Another shout out, mega shout out kay Annalie Molar. Yay, thank you so much, Ma'am Annalie Molar. You're always watching our video. Mga fans usab ni Lolo Kikoy, thank you so much. Another shout out, mega shout out kay Irma Granada. Mayo nagimgibuhat dyan kay Public Services from Agdao, Davao City. Okay, mega shout out kay Irma Granada from Agdao, Davao City. Thank you so much. Mega shout out kay Kikay ng Saudi Arabia. Pa-shout out next vlog idol. Yes, thank you so much. Kikay ng Saudi Arabia. Another shout out, mega shout out Adila Salamanca. Oh yes, tapos na ako nagdikit. Thank you so much. Another shout out, mega shout out Teacher Sabina YouTube channel. Oh yes. Another shout out, mega shout out Jamia Asoy. Another shout out, mega shout out kay JR Ayuban. Another shout out, mega shout out TCA Canastra. Another shout out, mega shout out Erlito Shano. Another shout out, mega shout out Jobs Sky TV. And of course, mega shout out kay Clara Claymaco. Mega shout out kay Milay Bolanon. And of course, Shara J Vlog. Thank you so much sa inyong tanan sa kanunay sa pagtanaw sa itong mga video. Another shout out, mega shout out sa mga YouTube channel ni Jusback Motovlog. Another shout out, mega shout out kay Julius TV J Bacolpo YouTube channel. Of course, mega shout out kay Robisi Magala YouTube channel and Mark Golosinda YouTube channel and Nigel Boholano YouTube channel, kay Michael Bersano YouTube channel, kay Vil Cabayan Vlog YouTube channel, kay Isel Salo YouTube channel. And also mega shout out kay Nidstar Caber Hinaotan nga na sila tindahan diha sa Elena Ito Store sa Alicia Public Market. Mega shout out Nidstar Caber Hinaotan. Thank you so much. Of course, mega shout out Mama Willie Garcia og sa iyang duha ka anak nga si An Garcia Mercum ay An Garcia Golapa and Letlet Garcia Mercubio. Daghang salamat ninyong tanan og mega shout out dai ko si Bongs nga di asa si Bongs nga di asa GDNG Enterprises og si Rap Rap Amper. Oh yes. Oh dia og kinsay mga chicks dia si Bongs available og si Rap Amper. Oh, mega shout out Analisa Salo katos tikas tindahan. Og sa mga tindero din sa Alicia Public Market, mega shout out din sa tanan. Oh, yes. So, ano natataman? Nung tingin salamat mga kaayag. So, mga ka-junjons and good morning everyone. Bye-bye.